ay nurat tanay umay titudon. Tasayang mo tibilag na no ay na mabasa uli. Asam ti bayat na dagita nagbilag kakabsat ko o amot nga asi-asi. Ribo mo't day kakabsat ko. So nga ay ket isagad-sagad tayo pailang. Tapang kami tumulungan. Tano alis to. O dagiti marites. Yan eh, mangagyo siguro mo tayo gargaro doon. Isagad-sagad pa lang diti kabsat yung nagurat. Natikuktukan ka na, Marinda. Ay, tati, madimpay mo't nga riketi, magat-gatlan. Kiniudang ata kaya okay lang. Ayan. Uri, at dati kwanan ni, dardarat nan, mabalin lata. Hello, hello. Nalita jay ulo po na yung nagnisit. Iso nga permi apurami. Tama lang sir, di na dagit na markas si kayo nung kasi nga emergency. Dalogan. Ano sir, di nga markas. Dalogan, oy. Yato dun kakabsat ko nga inurat. Permi kaming pudot na itaal daw. Maning permi tudong lang kakabsat. Kayang tibilag na. Dupay chay. Dupay ti sagadan ijay. Permi ayayayos na ito bilang na eh. Waning. Sayang titulan niyang may sakitaw. Saripit sa titudod ni. Apo. Anak ko sa ti panawid. Sapay ti angin. Permi na eh. May dayay ayos na payunin niyo. Ngay. Sayang. Basa kami kakabsat. Sayang. Piksa. Sayang ang init. Nagpiksa pa yung mga garti. Nagpiksa pa yung mga arti. Init na itay niya. Ore may salda lang ko mabilag na niya. Ayan, anod na ni. Permibig sa titubog ni. Ayang. Pinong kami pa lang dito kakabsat ko nga inurat tao maramidan min talaga na basbasan. Da kami ti abong-abong katini oh. Sayang ang kasta nga talaga dakdak ko dito si sukat na. Namot nga kanayan nga mga bak na kunada, di ba? Ala nyo umilyon to ti kasukat na dayta. Aduak ni Madam Udang, permiti ko na. Siyempre sad. Pero kasta nga talaga. Pati ni Madam Linda sad pero happy pa rin. Tigos kami nakabsat ko nga inurat.